Oy, kumusta mo diha? Karon, naatay usa ka butang na murag garaan na kaayo nga puzzle, pero exciting kaayo sulbaron. Gikan ni sa basahon ni Daniel, o giingon nga kini daw ang pinakadugay o pinakaimportante nga tagna. So, andam na ba mo? Atong ablihan og tan-awon kung unsa gyud ang sikreto ani. O, mauni ang sentro sa tanan. Gikan jud sa Daniel 8:14. Paminaw ha? Sulod sa duha ka libo o tulo kadatos ka adlaw, unya ang santuaryo pagahinloon. Interesting. Duha ka butang ang atong bantayan dinhi. Una, kanang specific nga gidaghanon sa mga adlaw. Og ikaduha, kining medyo misteryosong na event, ang santuaryo pagahinloon. Unsa man kahana, no? Sige, ato ng tukion. Duha ka libo, tulo ka gatos. Mauna, maogyud na ang numero nga naa sa pinakasentro aning tagnaa. Karon, sa una nimong madunggan, murag, wow, taas kaayo na, unsaon man na agsabot. Pero, sama sa atong madiskubrehan unya, maogyud ni ang yawi sa tanan. Paminaw lang mo. So, klaruhon nato, naatay duha ka dag-ong pangutana nga kinahanglan natong tubagon. Una, unsa man jud ning mga adlaw nga gihisgutan? Literal ba ni na adlaw? Ug ikaduha, unsa man ning paghinlo sa santuaryo? Unsa may gihinlo? Mauna ang atong misyon karon, pangitaon nato ang mga tubag. Okay, unahon nato ang yawe sa pagsabot. Kay lagi, para maablihan nato ni nga misteryo, syempre, kinahanglan nato ang saktong yawe. Og ang nakanindot ani, ang yawe na aradaya sa sulod mismo sa Biblia. Mauni ang gitawag nila nga day-year principle o prinsipyo sa adlaw tuig. Simple ra gid ni ha, sa mga tagna nga puno og simbolo sa Biblia, sama anang naa sa Ezekiel ug Numeros, ang usa ka adlaw sa tagna katumbas daya sa usa ka tinuod literal nga tuig. Dili ni imbentong pamaagi ha, ang Biblia mismo ang naghatag aning decoder key kumbaga. So, unsa may pasabot aning para nato? Simple ra. Kanang 2,300 ka adlaw nga tagna. Dili di ay ni 2,300 ka adlaw lang. Usa di ay ni ka 2,300 ka tuig nga tagna. Wow! Grabe no? Kining usa lang kay Yahweh, giusab niya ang tibuok natong pagtan-aw sa kadagkon aning timeline. Okay, so klaro na. 2,300 ka taong ang atong giistoryahan. Pero, bisag unsa pa nakataas nga timeline, wajud na'y pulos kung di ta kabalo kung kanus asya nagsugod. Mura kag naay relo pero waka kabaloon sa ang pagset. So, ang pangutana, kanusa man nagsugod ang countdown? Maayo na lang jud wa ta pasagdi. Kay ang laing tagna dito rapod sa Daniel sa chapter 9 naghatag na tuog klaro kaayo nga clue. Giingnan ta nga ang orasan magsugod og dagan gikan sa paggula sa sugo, ang sugo nga ipahiuli og tukuran pag-usab ang Jerusalem. Og kung atong i-check sa history books, tinuod yun, naisugo nga ingon ana nga gipagawas ni King Artaxerxes. O kung saman to, sa tuig 457 BC, maon nagyud na. Naanagid nato ang atong starting point. Game na! Sige, magsugod na tagkalkula. Atong tan-aon ang unang bahin aning 2,300 ka tuig. Kayang tag na mismo, nag-ingon nga ang unang 490 ka tuig niini, special kayo. Na asya lahi na purpose. Unsa man kahanan? Maoni, matod pa sa Daniel 9, ang unang kapitong kausemana kuno.
para sa mga Judiyo. Karon gamito nato atong decoder key ha. 70 ka semana, 7 ka adlaw kada semana, so 490 ka adlaw na. O kayang usa ka adlaw, usa man ka tuig, boom, 490 ka tuig. Mao ni ang unang chunk sa atong 2,300-year timeline. Ug dinhi na gyud na makurat, kay matud pa sa tagna, human sa 69 ka semana o 483 ka tuig, gikan sa atong starting date na ay mahitabo. So, 457 BC plus 483 years. Asa man ta kutob ana? Sa tuig 27 AD. Karon pangutana, unsa may importanteng nahitabo atong 27 AD? Maogid na ang pagbunyag ni Jesus ug ang pagsugod sa iyang ministeryo. Grabe kasakto, timing kaayo. Pero wala pa na nahuman. Naapay dugang detalye ang tagna. Nag-ingon kini nga sa tunga-tunga sa katapusang semana, kanang ikatuling na semana, mahunong daw ang mga sakripisyo ug mga paghalad. Unsa kahay buot pasabot ana? Okay, tunga sa semana. So, tulog tunga kaadlaw or tulog tunga katuig, di ba? Kung mag-add tag 3.5 years sa 27 AD, asa man ta moabot? Sa timpamulak sa 31 AD. Ug unsa may nahitaboan na? Maaw gyud na ang tuig na gilangsang si Jesus sa krus. Ang iyang kamatayon mao ang ultimate sacrifice. Maunang wala na kinahanglana ang mga halad sa mga mananap sa templo. Sobra ka perfect ang timing. Natuman na pod. Dayon, pag-abot sa katapusan sa 490 ka tuig, dito sa tuig 34 AD, na ay laing dakong nahitabo. Human gibatos Esteban hangtod na matay, ang ebanghelyo wala na lang para sa mga Judiyo. Nagsugod na kinig katag sa tibuong kalibutan, ngadto sa mga hintil. Mauna ay pagtapos sa unang bahagi sa tagna. Okay, so nahuman na nato ang unang 490 ka tuig. Klaro na kaayo. Pero dunga pa may nabilin sa 2,300, di ba? So karon himuon nato ang final calculation. Tan-awon nato kung asa ta dalon sa pinakatapusan aning taas kaayo nga timeline. Ang pangutana, unsay nahitabo sa 1844? Simple ra kaayo ang mas ani. Paminaw. Ang tibuok tagnaa 2,300 ka tuig. Ang unang bahagi 490 ka tuig. So, 2,300 minus 490, nabilin 1,810 ka tuig. Karon, asa man ta gikan? Gikan ta sa tuig 34 AD. So, 34 AD plus kanang nabilin nga 1,810 years, moabot ta sa tuig 1844. Mauna ang end date sa tagna. So, 1844, nakaabot na jud ta sa end date. Pero unsa man dayon ang naa sa 1844? Balik ta sa sinugdanan. Unsa man gud ang gipasabot anang paghinlo sa santuaryo? Nganong importante man ni? Okay, para masabtan nili, kinahanglan ta mahibalo nga sa Biblia naay duha ka klase sa santuaryo. Naay usa sa yuta, pero kana kopya ra daw, murag blueprint. Dayon, naa ang tinuod, ang original, dito sa langit, kung diin si Kristo mismo ang atong high priest karon. So kung maghisgot tag paghinlo, klaro nga dili ang kopya sa yuta ang gipasabot, kundili ang tinuod nga santuaryo sa langit. So, unsa man ning paghinlo sa langit ng santuaryo? Ang pagsabot ani mao nga kini nagtudlo sa pagsugod sa gitawag nga investigative judgment o pagsusi nga paghukom.
Kini kuno ang final phase sa trabaho ni Kristo sa langit, sa dili pa siya mobalik. Basically, usa ni kapag remhyu sa mga record sa tanan nga niingon nga sila sumusunod sa Dios. Aron tan-awon kung tinuod bagyod. Og kining ideya sa usa ka paghukom nga mahitabo sa dili pa mobalik si Jesus, dili lang ni makita sa Daniel. Gipakusgan pa gyud ni sa basahon sa pinadayag. Klaro kaayo ang giingon dito. Miabot na ang takna sa iyang paghukom. Dili ba moabot? Miabot na. Present tense. So, nganong man ni importante? Si nganong kinahanglan man ni nato mahibawan? Well, daghan. Una, gipakita ani nga ang Dios jud ang nagkupot sa kasaysayan. Ikaduha, gihatagan tag timeline para sa langit nung paghukom. Ug ikatulo, gipasaligan ta nga ang problema sa sala na agyoy katapusan. Mao siguro nga si Jesus mismo miingon nga, "Uy, tunaw-an ninyo ang tagna ni Daniel." Okay, para i-recap ang tanan sa usa ka sentence. Nagsugod ta sa usa ka sugo niadtong 457 BC. Ang 2,300 ka tuig nga timeline nitagna sa ministeryo ni Kristo ug nitapos sa pagsugod sa usa ka langit ng paghukom dito sa tuig na 1844. Mao na, from start to finish. Og kini ang magbili nato og usa ka dako kaayong pangutanan para sa tong tanan. Kung tinuod nga nagsugod ang paghukom ni atong 1844, unsa may pasabot ana para nako, para nimo, para sa ato nga buhi pa karon? Unsa may epekto ana sa atong pagpuyo matag adlaw? Mao na ang angay nga tong hunahuna. Oy, kumusta mo diha? Karon,